Ang musulod nga tulumanon magtuki sa mga isyu nga may labot ang lungsod, komunidad ug nasod. Yagyagan! Panginlabot katawhan, iyagyag ang imong huna-huna sa Yagyagan! Elias Baquero on board! Yagyagan! I see. Now, wabay na usab sa plitihan? Ang plitihan na ito, standardized, no? Gipareho na ito sa NCR. Nationwide na siya, pareho-pareho na tanan. Kung sa una, sa tuwa, murag utso, noybina. Karoon, noybina. Minimum. Minimum. First 4 kilometers. Okay. So, for the first 4 kilometers, 9 pesos na minimum nationwide. Standard na siya. During karun. During karun pa. Na posibleng pag abot sa mga new normal o normal, mabalik pagka-utso. Depende. Depende na sa ilang assessment kung mao ba yun. Daganing ingon, Director Ed Montealto Jr. sir, nga, bisan tuod ko na 50% ang mosakay sa public transport, pero tungod kay white traffic, unya bubarato ang fuel, murag mas nakaganan siya panong sila karon. Sa tanang ayo. Doon na gyud sila gamay nga ginansya. Murag compensating lang pod, nang compensate lang pod dito sa una nga traffic ayo do guys sila makabalik. Puno kaayo. Pero more compensate gamay. Tungod sa barato-barato na pod ang kuan. Fuel. Ingon ana. Pero dili gid pareha o kadako atong mas dako-dako gitong sa una. May lang ginan siya kay. Okay. Isang og dugay kape. Puno. Ang puno man butangan pagay nila lingkuran. Butangan lingkuran sa tunga labi ng biyahe sa Liloan, sa Danao. Kana mo na ana. Now karon hamugaway ang traffic. Kay wa may traffic pero kwan kining 50% gapon. 50% lang atong maximum. Dayon bisag nagdagan tuod ning atong mga traditional jeepney diya sa province. May labot ha o dili sila pwedeng makasulod or magdagan din sa Cebu City. Kung diya sa Mandawi. Bisag nagdagan ni sila dito sa probinsya, naghatay criteria nga unahon nato tuog at ang special permit, ito lang consolidated, cooperative, or corporation, single proprietor, basta nag-meet siya sa minimum number of units. Dayon, hangtod lang po sa December 30, ang ilang lugway, kinahanglan, mag-consolidate na gina sila tanan. Kaya kung kantong dili, mga consolidated na, dili, nagkaka-avail sa programa, no, basta no, kuhaon ang imong slot. Kuhaon na ng mga nag-consolidate na ng mga kuhaan, sila ay mapalit sa, sila ay makakuha dito sa, maka-avail sa loan sa itong bangko. So, hangtod na lang siya sa December 30. I see. So, karon kinahang lang ang mga kuhaan, ang mga operators karong wa pa ma-organize, kinahala ma-organize na? Kinahala ma-organize, pero daghan na ni kay sila kanang gamay na lang nabili nato 80% naman ginhinuhol ta diya sa Cebu nga consolidated na tanan halos gamay na lang nabili ang kuha na lang nahunong lang magud tong ilang application sa una ang process nato nahunong tungod atong itabo pandemic pero kanang nagpadayo na pud sila sa kuan pod sa pagpursige ni gobernador nga ang bangko iyag yung among istorya. Basin pwedeng lugwayan ang kuan kanang term sa payment. So hopefully ma-approve to kay sulti sa Land Bank of DBT ilamang i kanang dito sa ilang head office nila. Pero maayto nga kuan maayto nga proposal. Kay ato ginang pangambil nga mahitabo ginang nga po puro nang modernize ang atong sakyanan. Bitaw, no? Now, ang natawagan ako ang CEO sa Cebu People's Co-op, ningon siya nga, ning abo, sa wapak kunoy COVID, taliabot ang COVID,
niabot ang 150 units nila nga brand new na sakinan, pero wa sila kaybaog unsa ba during the lockdown period mapatungan baka sila og interest and penalties. Pero sa bangko na, Director, no? Sa bangko na nga. Oh, sa bangko na. Well, abot LTFRB. Ang bangko na. Then, alahit po na yung sistema ang Cebu People's Co-op. Ang kanang uban ng mga units nga nangabot nila, kung na sila, mura o dealership ng ila, ha? Dealer po na sila. Mao din na sila nga, niingon, nag-hopping sila in every co-op nga. Hoy, co-op, pwede bag mo invest mo pila ka units mo nang inyong ma-income kung 1 unit, 2 units, 3 units. Mao din na, no? Dealership din ang ila. So, unay mo palit, bisan private individual or group of operators, mahimong mo palit nila, unya sila po'y nakataya nga mo bayad dito. Sakto na. Yan, anak. Yan, muna ilang pupan. Napon sila kagaling yung units. Napon sila kagaling yung units. Sa ilahag yung co-op din. Okay. Naingon. Dealers nila. Naingon mo sila nga na ako no sila existing 15 units, nagdagan ko no talamban ang kulon. Sila. Sa ito pa ka ng 150 units nga nangabot sa Cebu People's Co-op, dealership din na. Dealership. Nga sila po'y nangatubang dito sa bangko, kunya sila po'y magka-dispose. Ana. Nag-bridge, kuan po na sila, bridge financing. I see. Sila yung mangutang, then pag bayaran nila dito sa bangko, then sila po'y mo pakuandre silang mga members. But, financing. Sa kuan, Director, sa paghatag ng franchise, o sa man, Cebu People's Co-op ang franchise? Okay, kung Cebu People's Co-op, kung dito sila magpa-member, pero kung kanini ang mga cooperative lahi o ilahang mga trade name, ilapod. Ilapod, makuha lang sila unit sa Cebu People's Co-op. I see. Pwede di ay pananglitan na ay usak ka billionaire. May ngon nga, mo palit kong 20 units kay nagtuo ko nga in the next few years kining transport mo drive good. Then, mo palit ko sa Cebu People's Co-op. Pero, tungod kay lain man ko, maglain kog akong ngana kita. Pero atat sa Cebu People's, ana. Magsiparit siya. Magsiparit siya. I see. So sa ato pa bridge financing. Bridge financing ng ila. Na-confuse lang gud kay ang ilang pangalan ng good night cooperative ang tumoy. Naka-confuse ba? Bitaw. Pero once mo bilis palit ka sila ha, pwede na mo ilisan ang kuhan. Pwede ilisan o ngan. Kaya katunggingon ni CEO Macario Quibido na ko nga 150 units nga modern vehicles, kung panalita, nakabaligyan na sila 100 onya ang nakapalit gustong maglain o ngan, 50 na lang mabilin nila. Ingon na nga. Pero pwede pong mo invest sila nga attach rapod sa Cebu People, sige na na. Magpamember sila sa ilang cooperative, pwede na. I see. Katong ingon ni mo, Director Ed Montealto Jr. sir, nga sa 8,000 kapin nga traditional passenger jeepney din sa Cebu, mga about 4,000 na lang ang tugutan aron ma-reduce ang gidaghanon. What happened to that? Ingana din na siya nga kanang proportion kay sa duha ka traditional jeepney, isa ra na siya ka modern jeepney. Kay tungod sa kadako. I see. So ano no kanang ka reduce gyud ang atong number of units. Mao na usa sa kuan nga maka deconjuice gyud ang atong kadalanan. Kayo tangkan mang magdagan kay karon. Mahimo man oversupply ang atong kuan. May uban oversupply ang units anang usa ka ruta. Kan kayo may limit kung isang pagpila ka buksa una. Apply. Bitaw no? Karon muna nang nakitaan sa gobyerno nga. Muna yung usa sa mga kursi sa traffic. Ang atong kasada, wa man nagkadako. Mao nang ang ubang ruta, mga alas-6 pa lang or alas-7 sa gabi, mingaw na kay nahurot, naghakot di ang kuan kay sobra ang ilang
kwan ang ilang ka units. Pero sa ubang ruta moabot og alas 10 sa gabi naglinya pa mga tao kay kuwang sa units na imbalance. Mo na siya. Munang usa sa programa karon kanang local public transport route plan. Kung mahuman na lang ginatanan. So ma rearrange na ni siya kay kanana ang mga ruta magud ang magdetermine gid ana ang local government. Kami lay mo-review then once makahatag ni og go signal ng notice of compliance, ibalik na mo sa LGO, buhatan nila og ordinance. Final na dahil ito. So, muna dahil ang kuan nga, ma-arrange na gid nato ang atong kuan, ang atong mga ruta kay karon na may ruta nga, wala, sakto ito ibuhat, hanggang tayo, dahil uban po, kulang rabod. I see. Now, kining, pwede ba kaha nga kanang mga barangays nga wapay mga passenger buses mabutangan po? Like for example, Punta Princesa, Labangon, Y bus nga nagdagan. So, ugnay, mabutang na Mactan Airport to Punta, Labangon. Pwede, tingali? Pwede kayo. Okay. Sa ilang, labi na lang munisipyo sa Cordoba, Mandawi o Lapu-Lapu na sila kuan draft sa ilang LPTRP, Local Public Transport Route Plan. Kailangan mga ruta nga imong gisulti na ana sila. I see. So, ma-realize na ginanaa. Ang Cebu City Director Ed nakasubmit na ba? Nag-start na po sila, nag-draft na nanay-draft po nilang gibuhat. Wala pa hinon mga 30% pa ilang nahuman. Pero mas dali red buhaton ang sa Cebu City na good kay halos-halos ang ruta nga gibuhat sa Cebu mauro mabutik ko yahon. I see. So creating a passenger bus from Mactan Airport to Punta, Labangon needs sa kanang route plan sa LGU. Kanang sakto na. Nagina route plan. Kung ang route plan sa Cebu City mohaom sa Mandawi ngadto na sa Lapu-Lapu City, now dali ra kayo ang pag-open sa passenger buses Punta, Labangon to airport. Ingon ana. Kana dali ra gyud na. Then usab gyud lang gi adjust karon. Kay do naman gud tay ibutang BRT diha, bus rapid transit. So na-determine naman og asa labit mahagi ang bus rapid transit mo na pud kay buhatan nila og realignment kasi dapat ipaagi kaning bagong ruta nila kaning PTRP. Ang uban na feeders lang dito sa ato mga stations nga buhaton sa BRT. Mga feeders lang. So na yung mga ruta nga hantod lang dito sa stations. Dahil sakay na og kuan BRT then or naman po atong mga stations nga kuan intermodal pasabot na dito ang tulo kay BRT na atay monorail ug katong cable car. I see. So, tulo ka buok nga intermodal nga kuan naapoy biyahe dito. So muna yung adjust karon sa atong Cebu City o uban nga mga cities nga muagi ang mga lugar. Mo isa sa mga references nila. I-adjust nila tong maruta. I see. Now, doon na ba'y deadline ang local government unit pag-submit sa ilang route plan? Actually, nag-aturan unta ng niyagi pang Mayo i-submit unta nila. Na-abdan mag-eleksyon. Na-delay. Last year? Mayo last year? last year. Na-delay. Bago na po lang atong nilingkod ang uban, mga nawala na po itong gi-training na ito. Kaya doon naman tayo capacity building o gibuhat agi, kung ano, fixed nga capacity building at tanan ng mga planners, tanan ng lugar to, no? Nationwide to siya. Then after 6 months untad to, muna itong isubmit nila, so, wala yung nasubmit. Muna ang karon, nag-initiate na lang tayo, i-adtuan ang mga kada lugar nga na ay LPTRP nga buhato ninyo kay at hagara sa mga tao
mga operators mo sa LTFRB, mga tanang anong walay rutaan ang dapita. Nagulipan kami magbuot sa ruta. Ang magbuot sa ruta, ang inyo ang medyo local na government, ang LGU. Kami, mag-review lang. Ngayon, mga tagog guidelines. Muna rin na ibuhatan o ordinance. Involved na gin na to ang LGU. Ano kay mas nakahibalo sila kung unsay mga lugar nga sinahanglan butangan o asakyanan. Itaw, no? Oo. LTFRB 7, Director Eduardo Montealto Jr. Sir, tagangka na kong higayon sa imong parting words sa thousands of listeners karon sa DYRC. Oh, daghang salamat, no? Nasa tanan, daghang salamat sa DYRC o kay Sir Elias nga gihatagan ta og opportunity nga maka-discuss o makapahibalo sa atong update o ang atong mga stakeholders aning transport sector. Medyo gamay-gamay na lang din atong pasensya kay doon naman tayo linaw na, doon naman tayo kahayag na karon doon na yung mga sulayan na applicable ba din sa atong lugar kaning mga vaccine. So gamay lang pasensya kay medyo atong usabon na lang yun atong behavior disiplina, no, o suporta na lang ang mga pangayo kay dili yung tanan nga katong sa unang halos do tungod na gid sa tugkaran maabot sa sakyanan ang medyo layo-layo mo sakripisyo lang taglakaw gamay kay naman tay mga ruta din ha dili lang yun makasulod sa uban pang nga suok-suok kay ang atong giunang karon naman tay hierarchy basis mini basis o kanang modern PHE. Daghang salamat. Thank you, Director. Mauto si Director Eduardo Montealto Jr., ang Director sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB 7. Oga, mga kaisyonan, Ailiswan, dahil sa inyong mga radyo. Hello to all my friends out there. Please tune in and subscribe to the Yagyagan program of DYRC Action Radio Cebu, anchored by no less than Elias O. Baquero. Please like and subscribe.